libre. Tanaw na to kinsa ni Abre guys. What's right here? I'm in the door with this. Kumot kaya mong balay. Yeah? Yeah? Gabi ka gutom mong balay. What is wrong with you? Yeah, what's wrong with you? No, what's wrong with you? Ay, nakauli na jud ko. Bastos. Push mami, push mami, push mami. Push mami. Wala man ni kindergarten. I haven't done that though. Yeah, but Ate Francine had Schule na. Si Francine daw na is klase. Grabe kung gubutan akong nawong eh. Gubot yung kay diri hallway. Gubot kay diri hallway guys. Well, limpyo-limpyo. Mga limpyo once in a blue moon pag off. Okay, kundala. Gikan ko trabaho. Tapos, nag-grocery ko kadali. Tama na ko 2. Pero na ako namin fourth building. Fourth building is like mura siya ka ng seminar guys basta related sa work. Oh, you know. Katulgon kay ko. Gudo ka dyan ko sa train. Tama sa na. Okay. 4:30. Mata na ko. Tapos 5:30. Umaalis na ako sa bahay. Mama is vlogging. Early shift kasi ako today, guys. So, kaya. And then, yung mga bata, si Francis wala siyang kindergarten today. And then, si Frank is late shift. So, si Frank yung nagbantay. Si Francis may school. Pagkatapos, nag-duty si Frank, dumating naman si Ella. And then from school, and then sinundo niya si Francine. Kaya, yun, school. Good. Good? Okay. Yeah. Bubot kang balay. It's weird kay ang front camera kay kuan. Dili siya clear. I think sa kumud sa kong screen guard. Ngapit ko glidil. Ngapit ko glidil. Ay, palit ko kadali o kuan. Unsa ni? Tapos ngapit ko si grabe giduko na jugay ko kay na ang lalim jud diri ang trabaho guys. Kuno baon na nako. Gikan ko og alas start ko sa duty is 7, 6:30 na ako dito. Tapos mag-endorsement na yan till 7 until 11. Nagbaon na kong chocolate para taga-doon ako sa station pag wala ko gibuhat. Grabe na kong chocolate din. Pero ang trabaho, grabe kapuya juga kayo. Wala na ko panudlay o paglakaw na ko dito trabaho. Tapos wala ko ga-expect na Remy Fort Building ka ron. Wala ko na-inform. So, nagpalit ko kadali dayon, hapit ko sa Lidl para bumili ng kunting ano sa mga kids. Tapos ang sobra sa akong bikaon, sige dala na ko ang burger akong bikaon. Tapos nagpalit ra ko Actamil. Favorite ng kids. Para siyang Yakult. Oh, nahulog na. Nahulog. Tang-tang. Hana. So, nagpalit ko. What? Yeah, here. Yeah, welcome. Tapos nagpalit ko kaya ako ni pabaon ugma sa mga kids. I-apil ako sa lunchbox na kung ganito nila. Init pa ni ganina. Para dili na ko mag-spread pa sa sliced bread, cheese bread to. Tapos nagpalit ko watermelon. Watermelon, nabuak na sir ni. Baby watermelon. Okay, put away na to ni guys. Love siya. Yeah, okay na. Put away na deh. Sabi. Nangatagak. Tapos food healthy. So, then nagpalit ko cheese. Paano siya? Cheese na dito ni Francine o Francis. Nit-nit, no? So,
Suga. Oh, diba? Ito siya basta front camera. Pwede ko bloy ahos. Ano pa ito chocolate? Akasayo ni Karon. Chocolate. Lang. Mura to. Tapos mukhaong mo rice. Pag umana ko pag rice, matulog ko. Kadali. Ay, ako mo. Kukmal, mama had leftover from my chicken and corn. Can you wash your hands, please? No. And fries. Chicken and fries. Mama, I make a download of them. Yeah, good. Yeah. Mukaon sa ako kadali. Tapag human ako kaon. Tulog ko kadali. 1 hour lang. Ngaon sila og balik mama is vlogging update vlog. Live update. Ngaon sila sa kong dala. KFC. Fries og chicken. Yan, you drink water, ya? Si Francis, kaon yun. Ako, inunon. Salmon na na sardines. Salmon na igayon-on ba? Murag Spanish style na inunon. Daghana. Gutom siya ko, guys. Wow, who gave that to you? I did it myself and then I gave. You did it yourself? That is nice. Pala. Agoy, gino ko. Mga on. What's loose? My feet. What did you do to your feet? Oh. Oh, paghinay po dara. Naunsa po niya siya. Kaunta. So. Hugas mo gamot. Morgan have a shoe. Look. Yeah. Then you have experience. Swipe Walker. 2 weeks was silang pasok kay autumn holiday. Oh yeah. Hmm. After what's the holiday? I did even today. You have no one today? You have no nothing today? I have nothing to do. No, Yeah? it's have Bugnaw hard to pa make man like sila, ship. right? I have to. I've been looking up Bugnaw pa ang every. rice. Bugnaw pa ang rice. Recommend. Pause kuan. Yes, I Fantino! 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 Pansino, leave him alone. It's no fighting. Fancy na Francis ka na. Just a second. Ew! What's Sing igit? it! Sing it! Igit? What's igit? This is fish. Fish out here. Hoy, that's mama's food, yeah? Yeah. So how are you gonna survive in the Philippines? Yeah. You're gonna eat fish every day. We're gonna have so many fish there. And I eat only rice You only eat rice? with my hands. Hindi mo kaog isda si Francine. Sa eskwelahan kabalo mo, di ba, nagbayad man ko sa like every month na, Mama, I'm really bayad man gisa like every, yeah. Inom mo What? tambal. Every month. Mama, can I have my iPad with everything done? Maligo na siya iya. Hakbat og iya. But when you Pagka don't want mag-iya. to, you can watch Pag human, pwede na rin siya maka-iPad. Wala may assignment. So, sa eskwelahan nila, na sila'y monthly na catering na among gibaryan. Pag isda ang sudan, di siya mukaon rice ra yung kanon. Pansit sa bayad. Here. What's that? Silverfish? Salmon, gibutangan ako og olive, gibutangan ako cheese, Yeah. paprika, o pepperoni.
Paguman ano ya? Paguman ani guys. Tulog ko 1 hour. Nawas niyo si Francis. Dako na si Francis. Normal face. Good. Normal face. Dako na si Francis. Baby pa biya ni sa una sa vlog. He's big now, oh. Dako na kayong kabaw, oh. Kus mami, bi. Kus mami dayon. Kus mami. Baslos. Naunsa po ng isa. Oh, kay gaki at mangka. Ni kapot. Come here for a while. Yeah, come here for a while. Si Francine, this is Francine now. What she looks like now, not in my house. Mona ni si Francine ron. She's also big. Long time we don't do vlog. Cover that. Long time we don't do vlog. Niwang kay ka, oh. Wangkik. No, Wang, you're so skinny. You need to put on kamutin. She will kuan. Ang himasa man siya guys para maka-iPad siya. Basta pingadanggang. Francis is still eating man di ay. Muna ni, masa mo. I wanna try. Yeah. Mangyan binuhat niya sa school. Picture. Mama will do 1 hour pause, yeah? Don't put that in your mouth. Don't put that in your mouth. Ako matulog guys. 1 hour nap lang. Nga na akong gana pag may kek guro na. Nga na akong gana pag early shift ko, mag 1 hour break ko guys kay 4:30 pa. Mata na ko din pag mga 5:30, around 5:30, umaalis na ako dito sa bahay. Tapos pag alis ko sa bahay, so 4:30, then maka-uwi ako dito sa bahay mga 3 p.m. Kay 2 p.m. kumahuman, then magbiyahe pa, then maghapit-hapit mga 3 p.m. or 4 p.m. So kailangan jud og 1 hour na break para dili magsakit akong ulo kay pag early shift ko din kulang kog tulog, mura kog kabuhi, mura kog magsakit akong ulo. Mura kog basta dili ko mo function. Char lang. So kailangan jud ko muna og mga 1 hour. Walang gi-free akong buhok. Then pag mata na ako, timanon din ako mga bata. Then patulgon. Actually, si Francine is very independent na siya guys. Pag abot niya gikan school, i-train man gyud nako ni sila good since gagmay pa. So siya na ang mag-half bath, then mang-lotion na siya, then mag-pajama. Pag mata na ako na rin sa buhatag panihapon, then usahay po, pag na-adiri si Frank, pag off si Frank, siya na bahala. So ako, nag-concentrate jud ko sa akong kagalingon. So which is, I'm very lucky. So, life update sa inyo ha guys, tuod. Nakapasar ko human ako eskwela sa akong German. Nakapasar ko guys, so meron na akong B1 certificate. Then, here, tapos, nag-test na po ko para sa akong citizenship. So, let's see what's next is gonna happen. Unsay sunod mga hitabo sa tong kinabuhi. But so far, so good. Nagbunga din ang akong mga pag-anto. 6 months na gaskwela. Wapay labot atong nag 2 times a week ko before. Di ba pag nag 2 times a week ko before. Tapos pag human sa 2 times a week ni decide ko na mag-intensive. Intensive is every day, Monday to Friday. So pagka nag-change din ko late shift ra na mo trabaho. Para human ako eskwela, makatrabaho. Human ako eskwela, maka-duty pa ko. Para dili ko makaundang og trabaho. So which is very thankful ko sa akong gipagtrabahuan kay ila jud kong gipag ako mga wish, mga favor, ila jud gituman o ila jud kong gitabangan. They really help me to where I am working right now. They really help me. So yan. So mo to atong life update, and then I tried na mag-vlog, tapos ko i-update muna ako kay karon
Actually, it's been mag 1 month na nawala na ko eskwela. Kay last na akong eskwela is yung nag-review ko para sa akong citizenship test, yung history diri sa Germany. Apil man na siya sa murag package na siya ba sa imong language na course. So, yun. So, I think almost 1 month na, pero after maguna ko atong eskwela nag 12 days straight ko din kay nagkasakit sa mo ang team, and then understaff, so kailangan ako mo jump in sa mga nag sick leave. So since wala naman ko klase ako, I will do it. So 12 days straight ko pag human sa 12 days straight, guys, grabe ka po yung kayo mo yun siya, dili yun maagwanta sa lawas sa moto, nag-relax yung kumayo pag human din na din mga duty na din na back normal na dyan akong duty na ako early shift. So ayan, so more ugma mag early shift na pug ko. Saan niya itong dagway So I will try na i-upload ni siya. I-edit na ko ni siya karong gabi, pag mata na ako, pag makatulog ng ubang ang lahat ng kids. And pag human ani, ako i-edit. Pag human, i-edit na ko siya, then upload na ako para na ko updated vlog. Kasi ako mga vlog, mga daan dyan siya, guys. Din sayangan po ko, ganahan ko magtanaw sa akong mga chikitings, mga memories ba. Kailangan dyan ako siya upload, bahala, o nag voice over lang ko. So, moto atong life update, guys. Nahuman ako sa akong BIs. And this, BIs, na po ko citizenship. Then, next week, nakoy appointment sa Ausländer Behörde. Or, saan man na siya sa English ng Ausländer Behörde. Hindi na ako, mag-renew ko sa akong visa. Then, hopefully, okay ang dagan sa tanan. Then, permanent na siya dayon. Tapos, then pag maabot na to pong result sa ako ang tong isa ka exam, mo to siya para mag-apply na kong dual citizenship. Hopefully, yung tamaan, ma-okay tanan. And then, in the next few days, next akong vlog, di na ako ni habaon, di na ako ni tasom para ma-upload dayon ako. In the next few days, pag mag-vlog ko balik, na ako, chika na po ninyo, hinahina lang ta kay kung taas kayo vlog, pag-isod kong edit, so mura to, guys, life update, nakapasan ako sa German, relax na ko, guys, so finally, dili na ako magdali-dali sa buntag, usahay pag wala si Frank, magdali-dali jud ko sa buntag, dalon pa sa kindergarten ng mga bata, tapos pag human sa kindergarten, ako pa dayong pag human sa kindergarten, si Francine, dalon ako sa school din. Pag human, muskwila din ko. Wala ko pamahaway and so on. Pero, pamahaway, pero, mura kaya po, may ko naniwang. Okay. So, moto, pag human akong trabaho, 30 minutes ra akong gikan sa eskwela, paingon sa trabaho, 30 minutes ra akong murag free. Then, kanang 30 minutes, gamiton ako na siya, magkaon ko sa dalan, magpalit ko mga unsa-unsa dira sa kuan, kay diri naman uso na mo, mukaon ka og rice guys sa gawas, guys, kay wala may rice kayo diri mamaligya. Di ba pareha sa to na kuan, diri daghan mga pan, mga pizza. So, pagpalit ko mga ingana, magkaon ko sa dalan para lang mawala to akong kagutom para maka-duty ko. Pag sa duty, pag mag-break din ko, dira na din ko mo kaon og mga mupalit ko mga cup noodles sa dira na din ko mukaon jud. So mo to, guys, atong life update. And shout out to Misha. She's always writing you na. Misha, you write always Frank, you don't write me. Barum. Why is that, Misha?